Kung nasunod kayo, murag ini malibat siya. Short guys. Shortcut lang ka. Ay. Alas man ang bunga nga mo, ha? Shortcut lang ka. Doon sa Maragusan kay that's Ramdam mo ko yung nararamdaman mo eh. kuan nag-close. Dito sa mga humayon. Sagingan. Uy. Wala ka guys. Ang kapira naman yan. Oh my god. What? What the fuck? Mabiya ang karon guys. Okay. Nakikita niya agi. Naman kay tour guide kay naman naguna. Uy, Diyos ko Lord, grabe. What? Hatay. Like mo din nga. Gigi. Awar ba ganun guys? No comment na po ako dyan. Paano masosolve ang kriminalidad dito? Ha? Pasabak nila itong alaga diri. Oh my God! Wow! Oh no! Morning shortcut. Shortcut ang kita pero ay kita motor. Atong alaga. Paano masabi? Biya anak nila. Patay masig masaag karon diri. Gago! Biya Biya man mo. Yun na ako na sigaw eh. No. Sumasaag ko. Hindi biya Talagang may pagkatanga ito. Aray. Wala guys, biya na gid nila. Kaya asa ka kaagi. Ay to ah. May gani nakita pa natin sila. Kung wala patay. Ala, Gigi. Dili sila naliko. Asa na pagkato sila. Sila nangaagi. Dili lang ito sila nangaagi. Patay na. Wa na nila mao. Na. Dagang kib asa ka sila lagi. Patay guys. Asa na katong gisundan? Wa naman sa mapa. Unta makalapos to sa highway. Tigana ba crossing dire eh. Isod ning di taswito. Unya tay mapangutanaan. Oh my god, kaluoy sa motor. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Uy kani kinay tao. Mangutan na tabi. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Sige, tana. Na nangagi ka tulo ka buok motor dire. Bago lang. Oh, mo na shortcut no. Happy. Salamat ah. Na inaasal mo. Ano ba ang drama mo sa buhay? Yes, thank you Lord. Sa wakas. Nana sa kamatuuran. Oh, nakaped good ka. Wala. Lapok,
ni guys. Nakatod ka. May ganun nakatod ka. Nabiyahan tayo tumakaw kan. Nabiyahan tayo tumakaw. Ulit. Biyaan ka nila. Pero nakatod tayo. Yes! Bigkod mo sa agko. Di, mandi ay.